Ug karon mga kasiyaw, anak ko diri sa barangay Likuan. Gaapas ko ni Puppy Birds mga kasiyaw. Kay na anak ko diri sa ilaha, bisita ko. Nya karon. Oo. Gaulan, na rainbow. Sa dakay sa rainbow mga kasiyaw. May rainbow, na? Ha? Kita niyo yung rainbow? Inani kapatsada mong isla, kay mo ulan, mo gawas ng rainbow. Kaya karon mga kasiyaw, hinumdanay na gini. Ako ang gibulong, di hari na malhin og kanding. Gaulan ra yung mga. Asa ka ning tawhana na bitron. Subay ko ani kan dapet palong atay na ni no rainbow mga kasiyaw tsada kayo rainbow. Mga kasiyaw, tsaka kayong rainbow mga kasiyaw, no? Ang gawas yun, basta pag-aulan, ang gawas gini dire. Asa karon akong gibulong, agyo ko kita. Asa ning tawhan eh. No? Dapet. Banyak bukar ba? Aw. Biar ada yang mga kasiyaw. Pero siya nakita na ginako niya. Ang akong content karon. Now, nakuha ng rainbow. Ganyan ka nakita nako. Ang kinahinayhan akong, ang kinadalian akong sana ang upload og vlog ang gamit. Sa oras. Kanang uban akong video. Yo, maabot ang oras. Madugay. Sagulan mo po na akong email. Mo pa. Oo, madugay. Pero kaning gatiin tiko. Relax yang gasiret. Katuging ga. Siret. Agi-prank na ako sa akin nga. 10 minutes mo ka tao. Muundang ko sa grupa. 18 18 minutes to. Wala apig 10 minutos. Kusugay signal hang lase. Kusog ayaw lahi ng hanang signal sa Maria. Relax yan. Wala pa Ina, wala dagi tayo na smartphone ng lakuha. Wala na siguro. Gika na may, kalapok-lapok na niyo. Kalapok-lapok na ni amo ang kwan kay giapos. Ning abot lapad. Gika may gapas ko niya na malhin si Hato ito yung mga hayupan. Agoy, naayubis ko yung ulo. Namalhin ko kanday kato mo gibalhin ni sa akin mga kasiaw kato. Sayo man gyud ko mamalhin kay sayo aron sayo magbusog. Pag uli na ako, may cellphone mo kong kalihaw, gusto mag-signal. Ano po yung vlogger sa, pinakagwapong vlogger sa isla. Matay, sa naikog ko kay, napil og kalapok-lapok. Si okay na kay, taga-bukid man ta, kalapok-lapok kita na eh. Wala man ko na puyo na ito gawod sa. Wala man taga puyo ani og lawon. Nagi may ingon og taga-bukid, hindi og mamang gapuyo baday kag lawon. Mao. Walay gapuyo. Muratani og kuan, muratani og inanay gini mga kasiyaw kaning magalaw-alaw taw. Ano sayo mga kagayan ha? Dili kay kaning kanang pagmatan nimo sa kadlawon giplano nang magidaan nimo na. May mata ko ganiya mga mga alas 5. Ga-reply ko atong mga comment sa mga supporters ba. Karon wala pa gani kay panghimuta pero looking fresh ra gihapon.
Yan ako mga siaw at wagi ay nito wala. Wa pula may impormasyon karon paps mo anhi ko. Ay, may tendency nga. Ug nawala di atong balhirag kandeng, mamising gini si salak. Talag sir po sundalong magkawala-wala. Ha? Wala na di na ako madawat. Pang naibras na sir ha? Matay ning tawhana pagkawa gid may kwenta ngano po ning gaulan pa jud kaayo. Ug nawala lagi ni. Nasipyat lagi sa kadalan lahos nig ulang. Numalin kong kandeng. Hey yo. Hey. Ganda nga Kita na glaman. po me. Ganda ni man yung mga sikat na yung magandang magalaw-alaw. Alaw-alaw. Pero ikaw gid akong kinasayong bisita. Oh, sa mandi ay. Gahapon adlaw nang daga nawag na ako nang may happy balintong. Oh, na. Yate. Ingabot na me, gikang namalhen. So karon mga pime, gadala po kog pana. May big Lami kayo. para hagit-hagit og pangapit Lami para lami kayo ikaon og usa ka sikat nga celebrity imong ikadungan. Sikat, Oh. sikat sukoy. Oh, nan. Tuhulog ra ba gidon ta ko pagbalay yate tawhan. Iya. Kung matulog po ka kay naka-vlog na po ko, uli sa po ko. Lagi akong timplahan ng kape kay muna iya ang naog kape. Ay guys, nawa na may pamahon ni sir. Yate ding tawhan na yung ani-ani ng balay-balay pabalo niya busadong buseng. Oh, wala jud ko gapabalo. Kay ug magpabalo ko, Tingala ko o no. siguro babalibaran pa ta. Tingala ko no kung bali nagkandeng na obispo ulo ko ano what is salak na gani. Kay lagi siya kay Ang akong- labo pagud sa ang kuwan, akong- sa pare ang- ubispon ko na. Ang akong mortal enemy. So bitaw mga pasulan laman ni ka vlog ha ato bitong ibo kay gaulan. Piskot ni sir gaulan no mabasa dyan iyang cellphone niya. Akong giapas ni si Hado kay tu amang kunuga kuan gabalhin og kandeng ug baka munang akong giapas. Inga Mura pa magigang na. og wala pa pug ko ga akong pagumangkon kuyog man gyud man mamali. Akong gipauna ba. Kalingaw kog lakaw. Na si sir sa lakmay kay ako gyud untang plano bitaw. Mutago ko ang magakawala-wala ng tawhana pero naluoy ko. Mawala ni langos gini hadtong ulang. King tago bitaw ko. Ay, ligtaw ha gisubad na ni sa akong mga alipin na to. Ug karon mga kasiaw, So karon kay kani mangyong istorya di man mahorot. karong buntaga mo pay paghibalo ginako nga dako din ni siya yuta dito. Ang imong panglantaw ug asa taman mo puna kada kuha sa iyang yuta. Tanang nimong makit-an hadto to mong giblagan ni Sake. Amo ato. Amo atong tungkaran ni Sake. Kung nakikita mo sa akong vlog, amo ang tungkaran pa to. Gakamang-kamang dito si Sake. Tungkaran. Malid kandeng. What ay bitaw? Manalo ibi bugi kalapok-lapok la nito. Sayo kay imbuntag. Dito alas City, imidja alas City 20. Abot ha ni Sir Salak. Wala bulawag ka pa balaw yan nanawag di ay pero wala ko katubig. Ako manggo isa ka cellphone di kay na magamit na. Nga ko ang ranaog na ko'y edito, na ko'y ad sa edit, singon ana. So, mataying abot di. Namahaw, may kagadala mong po isda. May biya po na nangapi me. So, Kumbate. Pero Wala wala ko isda ako kasi kakaon kay suklam. Suklam Dili man kayo, po na ko'y ang palamahog hapin mo, buntag. So, ako lamang po siyang uban-ubanan gakaon kay maikog di po kapinta ko ag kaon. Suga mo kaon. kaon yo apil ka na kaon ng kutsara. Lahi pa binoang, I just want to help lagi din tawhana bisan pa og makita ninyo sa video nga ako ani siyang kantsawan pero that kabalo na mo dili ko inanang Tungod sa pagkatawi ta. pagkasuod ba namo na po. Ora pagingon na murag dili na nako iba ning tawhana mo no. Ako manggod ug makaila mo sa akong mga tropa kusog jud ko mga antsa kusog ko manunlog yung ana. Mura baga busadong busing nga tay pero I'm not that like of a person with I just want ganahan ko ganahan ako makamonetize yung tawhana kay mamanagad pa baka na ako ni po mamonetize. Bantuan lagi na ako nag taigbakang kanang taigbakang basa. Ako gining nangungon, bakit di ka managad lagi? Ako gimbatuan ning noon kanang basang taigbaka. Ihapak gina ko nang noon. Yati kang tawhana ka di na ka maman sinabi kay monetize. Oh, yeah. Ito dili ko suman pud ani og at sa kuan gyud kani si Sir Salak is maka-attender gyud ko anang mingon arong oras sa buntag. Pero ug mulapas jud nag mga alas 9:30 paangat hantod alas 5 di na jud ko makita na sa balay kay you know na natay tulong doon sa paglingaw sa atong mga subscribers. So og nakita ka ani og hinghambot ka aning video ha salamat gyud kayo no dayon ayaw kalimti palihog please subscribe ni Sir Salakay
gamay na lamang kayo atong giapas makamonetize sa siya. Gamay na jud lamang utong, Og mga kasiyaw, gapasalamat po dako sa kuwang idol. dili ko ganahag Si magpasalamat. Papi Boards nga. Dili gi ko ganahan ako magpasalamat Sa karon. panahon nga naa ako din sa ilaha, welcome jud ko kanunay. Ay, alang Mapilit. mapilit. Naman sa welcome kay. Mapilit kay hingabot naman. Sa taas. Kalisod mo kay Bitaw. kung pagkanaogon. Muna og ko diretso na ginang uli. Bitaw, dili ko ganahag magpasalamat sa nina akong mapagganahan kung magpasalamat niya mo abot manggaling sa puntong magpasalamat siya mga 500,000 k subscriber ano ba mga bisag-bisag ko nga 150k mudawat na ko Sa na akong kwinta. salamat kay Paps pero murag managad ba pugka na ako Ay. kani mag ako ang konkuwan sa yung video sir binapudog tabang kay I was once ingon agid sa pugaw tanang vlogger gaagid sa og magkuan tag watch hours subscriber para ma-monetize tanan hingagi ana so feel pud nako iyang gibat nakabati pud ko ana so no do gamay pa ko subscriber bigger mayok mo 70k plus pa pero ako malipay ra pud ko nga makatabang iPhone maglantaw ko nga paglantaw na ko sa yung video nga nanay mo ads ay don't skip the ads. Don't skip the ads kita na. Bitaw, lahi pa binuang kaning istorya di mahurot ang oras gairog. So kami manamilit sa pag-ingon nga salamat gid guys sa paglantaw og please subscribe ni Sir Salak sa akong YouTube channel. Sa tropa nako sa SV tanan na aming YouTube channel apil na po sa Secure Viners nga channel Kasaki TV ka mamamarang og kinsa pa diha nga mga YouTuber bitaw please subscribe og maro taw salamat.